dito ba? Wak man dyan ko nasayop. Ay! Asa man si Dya, ha? Wak man dyan si Dya diri. Ay! Ay, pasintotos manggahan. May lalagyan yung tag dito tumutunog sa itong yuta ba? Para hapsay-hapsay na itong pamuyo diri ah. Kabalo ka pre, sa itong gibuhat gabi eh. Oh. Na di, nagyuto mo ari diri. Dili pwede din ako ni mahatag sa iya. Murag, naka-luna naman siguro ka diri ah pre. Oo, okay na diri pre, liwlinaw naman bod. Mo, una sa siguro ko kay mo report pong kapitan ba? Ah, sige, sige pre, sige pre, sige pre. Okay, magpalaog sa kusong mga manok diri. Sige, sige, sige. Oh, sige. Ang lawas eh. Let's go ni kuya. Pero di man gubot akong giari diri ba. Basta mahatag lang na ako ning bulaka. Okay na sa ko ah. Tubangon na lang ako ni siya. Go, let's go! Speaking of, di na mo tunog din mo yuta. Naalaman po ka diri! Ganun, ibalik pa ba ka diri ah? Di ba persona ng grata na makadiri sa lugar ah? Dili ka nang naraman ta ko'y tuyo ba? Kabalo man ko mangod ni mo tong tiglawg ug manok diri up. Unya, di ba ging na makadili na kapoy di mo tunog pa ning yuta ah? Mamaliyog lang ta gani ko no, pang last na lang ihatag ning bulak para sa iya ha. Sa maning klaseng buwak ka? Patay man ako niya mga sinsilyo man na! Usay sinsilyura. Kasi pataka dira kay kining kwartaha sa munduha di ni kay sinsilyura. Dugot pawis gihaguan na mo ning duwa ron matigom ning kwartaha. Unya, kung sa may plano nimo, ihatag na nimo ng kwartaha? Oh, munang dili man jud gubot akong giadto diri ah. Promise, mahatag lang ning bulaka para sa iya. Musibat man jud ko ning lugar ah. Promise, kana lang jud ihatag ning ginasiya ha. Okay ni gisa ko ah. Dada ng kwartaha, wa may kinahanglan ana. Tanhiman jud mi kaming duha ba? Ito ka papatanga. Di ba sa suwag ito pa niya yasin ko. Kitri ko. Asa man jud kong nakiha ba? Ay tama na pa di usa may tagna si adto ba? Oh, tan-aw man ka. Pasin na dito ah, basi mabudal na pati ka. Pasin na! Pasin na dito ah! Pasin na! Sige, tanaw-tanaw, pasin na! Wala naging chance din magkita ming duha. May purpose aning bulaka if di na ko ni mahatag sa iya. Jeffrey, alis na! Ano man? Nawa si Clayty! Asa mo na si Clayty? Oo, kaibaw! Na naman to gani si Gas Kwarto! Basta nahunsa na to Clayty! Murag gigagit na patas niya darong manok ba? Tata na, dali na! Mangyapon si Jadari, bye! Ang pag-ibig ay Mo pa na tayo pa. Tingin sa samampun. Dapat, holding hands siya maguhag manok sa niya. dati mong pag-ibig, wala akong pakialam. Basta Saan itong bata ato? Clayty! Clayty! huwag kang mag-isip ng ano.